Bahay na lang bro. Video naman mo. Uy kalaay ba? Pasan na akong barkada. Siya taman nga mawala. Yaro ka to magsuka. Plus lang mangwalay uyag. Guys sabay halatungag. Bawal lang mo balibad. Magungan pa sa paglupad. Chatsa ka na GCB. Naku ito ka na nga pang impe. Kumpleto na po sa akong ise. Kung kauban mga serpente. Ano silang mama. Nga bati ilang barkada. Pero ang buta kung kauban sila. Malimtan na kong problema. Tagay bahay. Tagay hantod mamatay. Bawal diri pinamay. Siya sa gusto mo sabay. Tagay bay. Tagay hantod mamatay. Bawal diri pinamay. Siya sa gusto mo sabay. Yeah. Sabay sa mundi po kadali ko periyaro. Permenti mingar til maong diri walay bihil. Alis diri apil sabay sa amo ang lipil. Sipak ni among drill maong permenti na kay drill. Alit na, lamig na itagay ba? Ato ta, dito magtambay ka sa iskina. Pag-atang ka dito sa atong ang barkada. Kunya iktakot-takot kay mag-shots na dayon ta. Yeah, grabe ba'y tira. Sila ka ayaw may tiri na pita. Yeah, pwedeng kaginga sa ilang itiga. May makatubong, bisag asa pa mo patong. May makapugong sa among trip kay grabe ni ka strong. Minimize yung echo sa mga.